Gipaimbisigahan na sa tagdumala sa Cebu South Bus Terminal ang nahitabong karambola sa mga driver o konduktor sa mga bus sa diasulod sa terminal. Ano yung report? Gihulagway ni Carmen Quijano, ang manager sa Cebu South Bus Terminal, nga insulto o kawalay respeto ang gihimo sa mga driver o konduktor nga nalambigit sa karambola sulod sa terminal. Sa mubo nga video nga nakaabot sa atensyon ni Quijano, makita ang rambol sulod sa terminal. Kini ang usa sa gibasihan karon sa gihimong imbestigasyon, din iya na gipatawag ang mga tagduma sa kumpanya nga gialagaran sa mga driver. Giklaro ni Quijano nga ang pagpasingitay tali sa mga driver unang nahitabo sa gawa sa terminal ug nadala na kini sa sulod. Hinuon daling nakaresponde ang mga Blue Guards ug nabadlong ang kagubot. Too insulting on my part. The first time sa akong paglingkod ini, tungod lang ala wa gid respetuhi ang terminal. Nga wa sila kibaw og unsa nay kana pagkatao ang gobernador. Ya ako'y nauaw sa kong kaugalingon, Sir Alan. Wala si Quijano sa South Bus Terminal dihang nahitabo ang kagubot kay gibisita po niya ang Cebu North Bus Terminal. Gipanghimugatan niya nga walay luna sa terminal ang kagubot ug labaw na ang mga taong nalambigit nini. Naduso na usab niya ang report ngadto sa Kapitolyo nga nagrekomendar nga iban ang mga bus driver o konduktor nga nalambigit sa kagubot. Kay kana si Governor, di na musugot, wa gid na mag-ingon nako nga mo tolerita na. No! Ang publiko na hibaw og unsa na sa kataf, og unsay gusto niya. Muna ako na dismaya kay ko sa behavior nga nakita nako. Po Republic, I'm sorry sa inyo makita wata kay bawo makakita mo ning what's happening inside. I'm sorry. Dili gid mao nga it really bleeds my heart. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.